Ato ng Sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Patay ang usa ka 14 anyos nga lalaki. Human na po silan matud pa ang kaugalingon ni ini atol sa pag-inilugay matud pa tali watchman sa usa ka tulunghaan ug pusil diyang gisita kini. Human giingong nangawat sa mong tulunghaan sa Lantapan Bukidnon. Ang biktima giingong notadong kawatan. PNP magpahigayon og investigasyon kung iya ba sa minor de edad ang armas. Aniya ang akong report. Nangabungkag nga gamit, mga pultahan nga giingong pugsanong giablihan o mga welding machine nga nagkatag lakip na. .38 revolver nga armas nga anaa sa salog. Ingon ani ang sitwasyon nga naabtan sa kapulisan sa Lantapan sa Bukidnon. Human ang gikatahong pagsulay og pagpangawat sa Alanib Central Elementary School sa lungsod. Matod sa PNP, nakadawat sila og tawag pasado alas 10 Lunes sa gabi. Atol sa hitabo, patay ang usa ka 14 anyos nga lalaki sa ospital nga giingong nangawat sa eskwelahan. Human aksidente kuno nga mapusilan ang kaugalingon niini atol sa pag-inilugay tali 45 anyos nga watchman sa tunghaan sa usa ka pusil. Sa mga gamit, nagagawan sila. Eventually, itong minor sir, may bitbit pala na 38 nga revolver. So, in the course of kwancher, sa grappling nilang dalawa, nakakalabit ng bata tong kwancher, tong armas niya, no? On which eventually, na-accidental tong kwancher, tong bata, katamaan sa kwancher katawan niya sir. Saysay sa watchman nga samtang anaa siya sa compound sa mong tunghaan. Nakamatikod siya nga adunay tawo sulod sa principal's office pasado alas 9 sa gabi. Gilayon niya kining gitan-aw ug dito naabtan ang minor de edad nga nagdala og welding machine o grinder nga iya sa tunghaan. Misukol kuno kini hangtod mibunlot og armas rason nga nag-inilugay sila. Based po sa mga teacher sa school sir, wala talaga armas tong watchman nila sir. And will kwanser palop kung kwan, magpalop kami for the investigation para ma-check natin tong kwanser kung para may clarity sa kwanser the incident. Temporaryo nga gikustodiya sa Lantapan Municipal Police Station ang watchman. Apan gibuhian kay wala nagpasaka og kaso ang kabanay sa minor de edad. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa minor de edad lakip ang watchman. Apan daan ang miangkon ang kabanay sa minor de edad ngadto sa otoridad nga nasayod sila sa mga ginahimo niini nga pagpangawat sa kabahin sa Alanib Elementary School. Dili kuno kini ang unang higayon nga nang hilabot ang minor de edad sa maong eskwelahan. Transferi sab kuno kini gikan sa laing tulunghaan. Apan pending pa ang status niini. Nisulod siya og clinic nato, nisulod og opisina, nisulod og classroom. Nisulod siya classroom. Well, in fact, sa wala pa gani ko naabot diri atong July 7, nanay mga previous incident nga kuan gyud kanang kawat gyud siya robbery gyud. Duha ka rooms ang nakuhaan og tag-isa gid ka TV. Sumala sa PNP, magpahigayon gyapon sila og investigasyon aron masuta kung sa minor de edad bagyod ang na-recover nga armas. Always to look after the children sir, no? 24/7 sir, if ever closely monitoring sir kung ano activity ng mga anak nila. Sa ulahing update sa Lantapan Municipal Police Station, gibutyag ni Police Captain Vernie Corpus, ang Deputy Commander sa mong istasyon, nga base sa ilang pakiginabi sa inahan sa minor de edad nga miabot gikan Manila, ipahilo na una sa kabanay ang bata ug inighuman sa pagpalubong. Ilan ang ipasangat ang kasong homicide batok sa watchman. Cyril Chavez, 1 Mindanao.